corpo di Anticristo. Andiamo a vedere cosa è la nostra quaresma. Di gli pendono di te, i sei mga magpapanaw. Nung nagkauban sa pagpanaw, isip katawahan sa Diyos. Masubalik sa atong punungduman din hi, ang katawahan sa Israel. Nung nagkauban sa pagpanaw, ikan sa ilang kaulitan sa Ehipto, nga to sa yutang saan. Din hi sa sila nisukla sa Ginoo. O gipaila sila sa Ginoo sa iyang kamaluluyan o kamahigugmawan. Una, nabinaw siya sa iyang sa ilang mga tagugol o mga agulo. Talisdanan sa niyang dito sila sa Ehipto. Ikaduha, isuklasab sila sa paghimo o batakan pagkong silang kinabuhi. Kung dapig ba sila sa kinabuhi o dapig ba sila sa kamatayan. Kung dapig ba sila sa mga panalangin sa Diyos o dapig ba sila sa mga kalabutan. Kung dapig ba sila sa katarong kumatuuran o dapig ba sila sa kadautan? Kung dapig ba sila sa Diyos mismo o dapig ba sila sa mga Diyos-Diyos? Gitawag sila sa pagkamapagsanan ng pagsimba sa Ginoo. Busa, kini ang panahon mga isuan ni panahon sa kwaresma, panahon ngayon sa pag-ampo. Mamalandong ta, giniyahan, sa namdag sa wala ng Espiritu Santo. Sama sa itong Yesu Cristo, nabigahin ang 40 kaadlaw na pagpag-ampo, pag-alinaw, giniyahan sa wala ng Espiritu Santo sa iyang pagsugod sa iyang misyon. Kinusap ang higayon, marihin maminaw ta pag-ayo sa giya o namdag sa Espiritu Santo at magkahimo kita ukong dapig gayon sa kamaduran, dapig sa Ginoo, dapig sa katawan. Pinagpontak ng atong pagpili dapig sa Ginoo o sumamiti sa kamaduran, katarong, kalinaw o justisya, magdala ka nato sa kayusahan uban sa nabanhaong Ginoo. Siya ang kapulong sa kinabuhi. Siya ang kahimpitan sa tanan atong gipaning kamutan matag-andaw sa atong kinabuhi. Pinagpaunta ang kining atong kasaulugan sa kwaresma ang ipangandam sa pagsaulog nato sa Misteryo Paskual sa kinabuhi sa atong Ginoo Jesucristo. Siya ang pagpasakit, kamatayan o pagabanhaw. Maghatag ka nato kusog o kanasig sa pagatubang sa mga nagkadaiyang mga manghagit sa atong kinabuhi karon, personal man, nasundan o kalimutanan. Alam sa hapsay, husay, matalang na pinili ay alam sa atong nasun. Nung makapili kita angay ng mga pangulo na magdumala sa rinda sa pagkamanan sa sunod ng mga kagalingan. Mag-ampo kita alam sa kalinaw sa timog kalibutan na binagayon ang padayang pangutasabok gubat dito sa Ukraine. At ang duyugan si Pope Francis, maabot Marso 25, sa itong pagkonsidera sa Ukraine o Russia, nga ito sa Putin kasing kasing ni Mama Mary. Mga isuan, talagsaon kinik kwaresma karon, tungod kay kakalusap ng mga hagit at ang yatubang personal man na sundan o kalibutan. Apan, kinintanan at isalig sa Ginoo, isip nagpapanaw ng katawahan sa Diyos. Inaapaw.